For today's video kay naglata atong gisabaw ang kaning kuan bukog sa lechon. Kay nakadama tag kuan lechon nga gitagod na daan nya pagabot diri sa balay ako na lang gi kuanan sabawan butahan natong tanglad. Unya ato ding tangan ani sili og dahonan og pichay. Libre na sa sabaw kay tambal ni sa hubog hangover gabi sa birthday sa Kapapa Gijon. Mani ang litson nga kuan baga pa siya unod kay kuan man sa ulo man ni nya mani ako na lang gisabaw kay parang makahigop ang hubog ug sabaw ang over gabi na ato na ning lundan aning atong ricado sili og dahonan sili nga at sal og pichay ato na lang ilunod kay di na ni kinahanglan pa kay luto naman ni daan kay inasal man ni siya. Ato na ning timplahan dili siya kinahanglan kay luto na daan ang ato ang kuan lang ang sabaw makahigop og sabaw ang mga person. Lami kayo ni huwasan na ginang hubog ani gabi mahuwasan na ginang hubog higop og init na sabaw kay wala man minikaon daan dito sa bugo ug pamahaw gipadalhan na lami para ari mi mukaon sa amo kay uli mig sayo kay ang birthday boy kay to aman sa bugo ang Papa Gijon o nang nagdaan na lami gamay nga sudan og among gisabaw kay ari na lami diri mukaon sa balay kay naapay dahang trabaho unya napa siya adtuon sad nga customer lundan ni nato sa magic sarap kay nabutangan na ni nato og asin. Libre na sabaw. Di ba? Kay og atong paksipasyuhan pa. Alanganin na niya. Di ta kahigop og sabaw nga kuan bidli kay itong paksiyuhan na aslum kuanan pa jud og suka. Meaning sabawon kay double purpose. Mabahog ug mahigop. Nya, ando kay higopon ning sabaw. Kay litson ba yan ni siya no? Muna akong gisabaw. Mag-aral ta guys. Thank you for watching.